naguba na unya naton as shout out ug nawala na nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata didto matawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisaw-an kay didto atong namugna unang kalipay hinglabihan kay didto atong namugna unang kalipay hinglabihan didto sa akong lagkaw ako misusi ako miduaw wa pagyud intayin na daot bisan sa dugay nga mga adlaw abi ko naguba na unya naton as ug nawala na nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata Tumatawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisaw-an kay didto atong namugna unang kalipay hinglabihan kay didto atong namugna unang kalipay hinglabihan